guys, ayong hapon no, magpahilot mig bata ba kaya na kalintura tungas may ng bukid mig bukid ba kadto mi o lutanan dara mo ni amuang bakla yung padtog manghihilot guys. Dili magay lapok de binapog lapok. Ano yung bukid sa Emily? Bukid na sa Emily no? Ano yung abalay diri guys? Natadong, natadong. Tarang bata nga pahilot. Ayo. Hilot si nanay? Bata? Okay. Pahilot minay, pa-repair. Nara, abot namin sa mga hilot. Guys. Siyan? Wala siyan? Nay, pahilot mi. Nalisa na ba ng bata, nay? Wala si nanay, guys. Dito na siya kakita. Pero nakahilot na siya. Bata lang. Udong. Kasi mong mamadong. Hapon. Na-destroy. Uy! Dara akong kuan. Dara akong kuan. Galing kauban sa women's. Vlog ba? Vlog. Ay. Hindi nakakita si nanay. Guys, mauni si nanay no, mauni ang manghilot sa mga bata. Mga bata lang hiloto ni nanay, di ba nay? Gahilot pag dagko eh. Ay, hilot pa di kag dagko day. Ingon man gud nila dili na ko manghilot dagko. Gahilot pag dagko. Di na si nanay kakita, pero kahilot na siya dagko daw og kaning bata. Bata tiguwang nay. Hilot Hindi man lisod ang hilot nga. Tayo, si Lola maghilot tayo. Tinanay, hindi na si nanay kakita no. Kay Tulog na? Cellphone? Ako, ginuo ko. ano man ay? Ito yung karinturaan eh. Lisa. Sa dulo. Guys, si nanay nagahilot pa ni maski hindi na siya kakita no. Pero nagahilot nig bata og tiguwang imong ginahilot nay. Mahilot kag tiguwang pa di na. Hilot pa day ni. Tigaari siya dire na. Tigaari kung tagko dire. Pwede day to siya. Kay ingon man gud nila di na si nanay nagahilot tagko bata ra daw. Ingon mo tigaari tagko di kanay mga suki kini ba nga ingon mga kapa na himay mga kapon. Kay kapa lang mo na. Di man mulakaw ni ma. Mahilot. Nana di mo na rin nanay daw. Dong, kiat yun dong. No? Ha? Naudang ora ka ha? Uli nami kay human na si Gael og hilot. Uli anak ka niya dong no? Dong. Managhilot si Gael. So, bye-bye na guys. Please follow and share. Comments down below. Then, please subscribe to my YouTube channel, Dina Vlog. Bye-bye. God bless sa tanan.